Unya, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw, ug didto sa daplin sa lanaw, may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga ni adtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus. Nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, ang akong anak nga babae nasakit ug naglisod na. Adtuain taon siya ug hikapa aron mamaayo. ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayo mga tao ang miuban kaniya, ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga nagantos sulod na sa napulog duha ka tuig. Gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon kini. Nakadungog siya may tungod kang Jesus. Busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya, miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa, iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug miundang dayon ug nabati niya nga naayo siya. Diha-diha, gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa, milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Ang iyang mga tinunan mitubag, nakita nimo nga nagpunsiso kanimo ang mga tao. Unya nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap niya. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babae miduol nga nagkurug sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya, miingon si Jesus kaniya, Anak, naayo ka, gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon, kay dili ka na mag-antos. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, nganong imo pamang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Unya, pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, Nganong nagkaguliyang ug nang hilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya, gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug ginahan sa bata ug ang tulo niya katinunan ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita, kumi. nga sa ato pa, Inday, bangon. diha-diha, ang bata nga nagpanuigon ug napulog duha ka tuig, mibangon ug milakaw, ug hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa higpit, gipahimangnuan sila ni Jesus, sa dili pagsugilon kang bisan kinsa, may tungod niini, ug gisugo niya sila nga pakanon ang bata.